very dark here because the time is 6:30 in the evening and here's my father. Bye-bye. Bye-bye. Manguha mi og pasayan. Mama. Wait lang mo diha kay manguha kog atong sudanon. Ako kay salig mo. Ato na kami pa. Amin ni ang akong mga kaupod si my very beautiful auntie o ang akong usa ka cousin. Always on the go. Let's go na. Let's go. Daghan og mga earring. We're going to the Hunasan. Bye-bye. Maupod ka? Ang atong flashlight. Kanang jud motubo ang mangroves. Look at that. Diba? O, tara na, let's go. Let's start our Pasayan adventure. Bilin. Bilin na to itong sinelas, atong slipper because it's the very important thing to do before kita mo ato dito mga Pasayan. Sagabal siya sa atong paglakaw-lakaw. Bahalag matulog, importante dili sa gabal. Let's go! I'm so very dedicated sa Subong sila niya kalab ang labador. I really love Labrador. Kasing Korean. Di ba nang tapat-tapat lang? Napaisip ko. Let's go. May pasayan po. Ano tiya? Ano? Ano to sa margarine? Uy, Tia, you're so fast. Wow! Nagsigang niya mata. Where? Ano na yun? Arat na ngayon siya sa Lusay. Diba? Look at that. Very beautiful. Ana dyan na siya, guys. Very small kay. Let me see. Oh, nakuha gayod? Ganon lang ka simple. Grabe ka, Tia. Ano tiya? Ay, ganyan lang. Oh, yala. Simple as that. Wow. Tinggi kuanan sang kuan. Aron. Dilubog sa kuan. Tiya. First na. Wow, No. you're so fast. Ikon ko na lay. Atak, Tia. See? Ano man to? Pasti mo jump pabalik ka. Yeah! Oh. Para o ngisi-ngisi oh. This favorite part sa mga manginhasay. Yan oh. Di maklaro? Araw na. Para dada iaikog to da siya. Ni-move na. That's her. Wow! Di ba kagwapa kayo niya. Ataki. Oh. See? Kira ang evidence. Oh. Good. Be, let me see. See, ano? Oh, takman. Jalagi ang bunbuna. 1 point. 1 point! No. Wow, di ba? Pixel na rin kara. Ito nalat siya. Akala mo maisaan mo ako Sa daman itong akong kuha, pero wala magiging siya nakuha. Ako nag-try yan, diba? Pakaaw-aw na lang ako. Oh, sana all. Diba? Natudluan tamo ang taon pag trespassing. Ana. Easy? Ano lang? Easy? Kung sa ba din na challenge yung inyong gusto? Kuan ko mo. Okay. Ato kuhaon with our bare hands. At anda mga atong palanggana kay basig paakan ta.
Monkey. man. Wala nanonood na. Kuha na rin eh. Loko-loko. It's a puffer fish. Mani ilang kuan murag diri sila naglubong nang no. Sunod manggawa sila murag dalan-dalan. O diba 1 2 3 4 5 6. Ato ko haon kaning mga singkoryon. Singkoryon ang tawag namo ani nga klase sa kinhason. This is very yummy. Imong steam unya imo siyang tago ng yang unod og stir fry or imo bang isahog sa ampalaya. Diba? Solve na po. O napay latab o. Latab na maliit. Mulingkod lang ka diri na ano kay sudan. Ano pa may imo pangitaon diri sa isla? Tubig. May tubig. Walay tubig diri. Maong kung muulan gani, malipay jud ang mga tawo diri sa isla. Ay, napa di ay duha oy. Oh, diba? Oh. Okay. Wala tong kuha as of the moment. Oh, tapad sila sa singkuriyon. Sakit kay kalina. Limagad ka buktunok ang nikon. Sige tiya. Palay. Sleeping. Hmm. Good evening. Good evening. Wake up. It's not safe to sleep here. Dami sa singkuriyon lay. Dami singkuriyon. Ikaw, tiya. Hanat na, tiya. Sinililoy lang sa tiyabi. Gihakop lang, oh. Sana all close. Ayan. Ayan lang si tiyabi. Ito. Ibuhian na lang. Where are you going? Teman. Kitinhod na ako tiya. Napay ka. Balag na tunok taog ngisi-ngisi. Sakit ka rin ka. Isa to. 5 katunok niya. Tama kang ganin. Laban gihapon. Oo, sakit sinaihan. Ngartiya o. Yun na tiyo. Dokon sang bang kon. Lawit mo na. Oh. Gani ka swerte. Kaya mo yan. I believe in luck. Sakit oy, 5 ka kon niya. Ka-inject. Ayun na ang life basta galing ka sa punasan, expect the unexpected. Ori pala yo. Adiri layo. Ano nagpundok layo? Tawa nang. Diba? This is the challenges in life. Og natunok na ka og danggit. I don't know how many times it's more laka. Mas worse pa ang kwan. Oh my. Ganyan anak lang ta maglakaw. Para dili mo kuan ang kasakit. Murag sakit pa ni sa breakup. Oh. Ala, kadamo Tughan, ang pangutana ani kung kinsay magpasan. Guyod yarn. Ala, diri nali ni anay. Amo ba gamay lang ang kanon? Last na rin ang batch. Last na lang ang Bas batch. nali ni kay atong pambalikon. Gamay. Cute. Oh, ikaw na rin. Okay, but sa tong kabiro ba na siya na kwan. Aw. Tubod na sarang luha. Sunod wala mag... Wala kayo magawas niya tingog ba? Pasagod siya ng bunayan sa niya. Duha. Aring usa silingan. Magkadungan sila tiya? Sus, pagkaluoy nga bata. It hurts. It really hurt. Nagkakano ra ako na ginawa ligay-ligay. Ah, dayon? Diri uko to. Diri binang ligay-ligay. Sa hita na. Diri sakit. Ni saka siya diri pero pakabot diri sa kilid. And I'm waiting for that to happen. Okay eh. Apyasin na lang sara.
Apyasi. At least, di ba may kuha ako? Di ba may kuha ako? Mga pasayan. Wala na. Puno pa na to sa pasayan o mga singkoryon. Perfect for tomorrow. Kung saan na siyang pakuanan pa lamingon. Para gawas ang iyang mga sound nga gitaon karon. And now we're going home. Going home na. Patay siguro latad tulay, no? Okay. Hi, ando na kami. Manguli na sila. Isa ako na tiyo. Lagay sa tiyo. You afraid? Yeah. Yan ang bantoy. Mantoy. Bantoy lang. Dako naman. Kadako naman sa isang imo. Panday. Oo, kadako. Sakto gid ina nga batsagon. Hay na to ang kuan. Similo niya kuan. Oh. Panday. Man. Uy, hala. Dili siya agad maklaro kay it's Mm. dark. Gabi na pero murag din siya makuha pero let's try our luck kay naa siya sa Lusay. Oh, ni shoot man. Asyaw Mm. na Yeah, Casey, mo balik ra ba? Okay. Uli na kami. We're going home. Going home, mangman pa ka mo, may midbid sa kilid. Nani ang atong giagian dito ta sa may land area sa ila ni manang amin pero karon diri ta mo agi sa dagat. Mm. Let's take a turn dito kasi nga to dito sa among balay dapit kay Sa among ang kanimang good o bugat kaayo og dili sa nimo paagion sa kuan sa dagat. Layla na, Layla. Akong Lay. slipper ni Papa. Mao ni pambato sa mga unasan. Pero ata makalihay sa singsi kay gibilin man. Bilin. Importante dili sabay bal nagtunok. So na kami na. Hana ka mo. Mauli nami. Bye-bye. I'll see you tomorrow. Cooking and mukbang. Bye-bye. Bye-bye. Uli na siya. Diba kadako ang kuha ni Papa sa bungsod. Wala natin na videoan kalina nga buhi pa siya. Sa sudan. Diba? Update sa atong tunok. Niborot jud siya. Haan kay ko sa akong kamot. Ata. Murag kuan hubag. Hubag. Dili siya pantay nga matunog. Jud siya. That's life sa mananagat. Mananagat. Char lang. Magisa na ta. Baliktad. Panggi sagol ang katong kuha na to gabi nga mga buko-buko. Diba? Perfect timing kaayo ang kabugok. Oo, tiya. Maapurado. Dugay ko no maluto. Diba islo? Kau chiko, problema ko. Yadoge. Na naman? Alay, good. Wow! Oh, very beautiful, very yummy. Ang atong kuha nga pasayan aton lang i-mix dere. Dali ra man ni maluto. This is perfect. Palami. Mukaon kay sayan, Mat? Kaon kay pasayan? Kaon, Gel. Kaon sayan. Kaon, Mat? Octopus. Yay. Ang angle naman kay Ari, oh. Gila. Nindot ng tato kay makita ka ang tabong ko naglingkod. Yummy. Nami pa? Yummy. Ngayon mo na loto, day? Dili. Patayan.
Practice loto kay apit na magminyo ba ya? Yeah, baby. Okay, gulay. Diba? Kagwapa sang adobo. Nato lang steam. Ano ka pa? ay, iya ka no? Pila pa kamo kayo mo napatumba usa? Kapala, magluwa. Yan na. Magduwa diri ka unggoy. Ano yung unggoy nga? Antibiotic ko. Ah. Arilat ang duwa ka mga kwan oh. Oh, chill. Ano nang gutyan? Chillax lang. Daw, di kita sarap makagisa, maka-adobo sinisingkor yon kay. Ilan ang gikaon? Hello. Kaon anggil. Wow. Wala gikaon dyan luluha. Oh! Ay, sus Maria. Kauwi-uri kayo. Kuwantanay ko na. Oh, yummy siya. Yummy! Amo na lang yung kaunon. Kaunon na lang namon ay. Hi. Mat-mat na lang to. Mat-mat to. Kuwaga. Singga ipakita na nga to kang. Oh! Yan! Kauna na yun! Yes! Vlogger si Matt, vlogger. Oh! Anad na kanya. Singkor yun. Di ba? Kalami sina sa iya unod. Mama. Sini. Ah! Nalo na. Bye-bye. Kuamat mata. Kuaw kay kauna aryo. Siyang gilanay sunod imulat ga. Wow! Bakit ano yung sudyani? Yummy dayon. Mahala di kayo magkaoy na stop na laman. Manok na lang ang panihapon kay lagi kao ng singkor yun. Bye-bye! Si Papa magtibaw sang punot. Di ba pa sang kwat? Bunsod. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye! Bye.